Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Nay, apa si Marden ka anangan paray? Malagip ka. Kanya day ta malagip mo ngay. Sumakit tuman ang tisakak no masubra. Gaan iti bawal. Kano puro bawal mo amin day ito makaditi kasaran. Bayat paray, danag mo na ya. Damot agas. Ay, wala nga. Pagdamon ni Kwaro ka maibaon mo agumatang iti agas. Ay, wala gayam. Nalipatak. So sige lang paray. Mangan ka mangan. Pada tapos kawan babay na. Anay! Anay! Anay ko! Ang ganyan aramidang Enteng. Ang sakit ng ginawa mo. Ikan-kantamot kanday tapanagan anay mo. Anay, tap na may katisakit-tisakak. Ay, kunada nga men, asaan mo akanan jay bawal akanan. Ang nagtangkan mo ti ulam. Yan yung arulti kayat mo ka nagbulbulong. Kat isumat ti rumbang akanam. Dagiti natnatan. Aray naku. Ang sakit ng ginawa mo. Ay naibusan jay agas mo. Kinitak itay. Awanan na talaga. Kinitam ko manalaing anay. Win nga road. Kat naibusan. Nangitan nga. Nakatakder ka matlata ditan. Ika gumatanga. Ni kwarog ti baon mo. Taado pa'y aramidak dito balay. Ay bang meron. Dengdeng ti bagbag akwaraw. Ha? Adayay bagbaga manggal. Itayak pa'y laasumanaw. Kunak no dengdeng genak. Kita nga ro diag paypayapay kanyak ijerwar. Denggenak pa'y. Pasahiros day di anggal. Maunaandak man ang dagiti kakadwa ka driver. Ito ada ka ilay. Igatagan iti agas. Wanangkal. Igatagan itad kuntukin ka ti kwarta nga ibayad mo. Wanangkal. Maawatam nga ta amin ti ibagak. Wanangkal. Inakaon. Da. Dito ikan tricycle kung aglugan, tatabadong. Aguray ka. Tadyo tricycle ni Kwaro. Ti kayat ko pagluganan. Awan ni Chiptano, tatabadong. Yang awan. Pinayapayak. Di tabalay nangkel na. Iso nga umayay. Apay ngamin aya, asaan yung akayat nga aglugan dito tricycle ko, tata. Kayat mau. Ta ibagakin ka no apay. Saanan? Ibagakaon. Tapno amaw. Wamay. Dahito'y tricycle mau. Karag-karag. Nakamamak ti aglugan. Apay na kita. Itatabadaw. Agpaitulodakin kay Jailay, Kwaraw. Intang arutain. Agpailak ba't talaga. Siyak tinakapila, Chip. Rumbang asyak kumaati pagluganan na. Saan ko nga ron akayat ang pagluganan day ta tricycle mo akarag-karag? Aw, nangag mo, jeep out. Di mo ni pilit no di na kaya ti aglugan kan ka. Mala, intan Kwaraw. Mare, anyat mapaspasamak kan ni Kapitan. Nasaan mo na sumsumra kay barangay hall. Ay, kasanumat ngamin mare. Simrumanan, jay sakit na. Sakit na nga? Ay, jay saka na. Nasakit ka numanan. Ay na, idi ngamin na minsan, nagpulutan da iti papaitan na kaldeng. Iso nga rod tinangrog yan ti panagsakit ti saka na. Ay, kat kaasimot ano kasta. Idi pa lang nga ibagbagak asaan nga agsida iti papaitan. Angam di nakmat dengdenggan. Pag tumaram iti agas tap nagimbagan. Nagpagatangan ka ni Kwarog iti agas na. Angam, malaman, awan pa'y laang ni Kwarog. Na, kano'y tayo pa'y nakita ka nagkuyog da kan ni Kabadaw.
Nagkuyog damanan? Wen, mare. Ay katsapay kumaata magatang ni Kwarog di agas. Na, apay anak ko nam tikasta, mare. Ay na, kano nalay nga mangisungsong day di akabadong. Ay, Amangan no insungsong nan ni Kwarog. Nay, usok. Anay! Anay! ay, Nas! akal na ka man dita, inteng. Nasakit nga ron tisakak ang tanaak. Ay, marurudak nga ron amang dengdengag iti panagan-anay mo. Tauray mo la ikanta-kanta. Sikaban nga tatag sakit tisaka na. Ay, awan pa'y mat ni Kwarog. Itay pa yan nagpailit. Ewan pa lang. Win nga rod. Kat nagkuyog dagayam ka ni Pari Badong. Anya? Ay, Jack amo no sa dino manan tinangisungsungan ni Pari Badong kanukuana. Apa niya min anak ikuyog ka ni kumpare ka badong. Apay anak ko na am tikasta. Sana na saya at dahi akad kadwa. Barta ka kamatang, tataba daw. Uray siya nga raw. Ado tinainom ta. Uwan nga raw, adaw. Tado ti kwartata. Ayun gayam. Ada malagip ka. Anya dahi ito malagi mao. Di pagpagatang ni uncle ko nga agas na. Adaya. Ayan na ngay di kwarta nga inted na ngay gatang ka. Awan sa matan dito'y bulusak. Awanay. Wan, awan na talaga. Kaya nga imbayad mo iti na inom tangarak. Anya? Kitwain. Anya nga hindi gatang ko iti agas ni uncle ka. Nay. Di nakitaan ti kasta, kwarag. Kaawan mo dahin ti kwarta. Nawis nagtumot ngamin nga ginam. Jak mo na mo nga dagatangom nga agas. Ay, kasano ako ang makaaway no kastaw eh. Papaayawan da ka no, Kapitan. Awan matlaangin ni Kwarog. Nagpaili da ka ni Tata Badong. Awanan di agas ko ngayong pagatan ko. Anay. Awanan Ginastos nan dya inted mo apaggatang na. Gawid lang na di Kwarog. Siya klangan ti ibaon nyo, Kapitan. Ta siya kung ti mapan gumatang iti agas yo. Ewan man, sa kalangan. Kaasi kayo mat nga agan anos iti sakit ti sakayo. Uwan nga ron. Ilimtigan ti sakak. Kita ma. Anay. Ited mo dya paggatang, Kapitan. Tamapan akon ija ili. Sige. Mapan ka ijay ilay? Wen, nanatuyang. Mapan ko igatangan ni Kapitan iti agas na. Ay, numan makitam ni Tatam Abadong. Ibagam nga agaawidang. Agpadadagayam kan ni Chip Kwarog as an pa anagawid. Ay, Jack amo no sa dino manan tinapananda. Sige, nana. Bayan nyo. Ta ibagak ka ni Tata Badong nga agawid no makitak. Sigay, ibagam ama kaungungatak, ha? Wen, nana. Ayan, nandito iti butika paggatangan iti agas ni Kapitan. Papanam! Tata Badong. Imbis ko maabutika ti makitak. Si Kamat. Apay di butika. Gumatangak ko iti agas ni Kapitan. Agas na. Wen, Tata. Magiinom tayo kiday. Agas nga ibagbagan. Umay ka, adto ni Kwaro kijay. Ay gayam, Tata Badong. Imbaga gayam ni Nanatuyang nga agawid ka kanon. Matula amin. Agong ungatan ni Nanatuyang. Amuna ya, ba't akong idayay? Umay ka. Di nakiguyod at Tata Badong. Mapantan ijay ayan ni Kwaro. Agin inom kayo mat gayam. Umay ka na, tagi inom tayaw. Ala, agtugaw ka. Agpagpagatang ni Kapitan iti agas na. Bay-bay-ampay lang dahi ta agas. Unag baysaw. Nagiinom tayo pa'y. Makauray day tagas. Awan gayam jibaut. Manutintad ni uncle ko nga igatang mo iti agas na. Kuha. Kita man. Bilangak man numanaw.
agawid tayo na. Apay nga kapapura ka agawid, jipaut. Dito'y tayo, bay. Nabarbartak tayo. Saan pa'y? Naginom tayo pa yan niya, tataba daw. Pito na. Nagkuna na parang tayo. Limpyo tayo pa, mais. Awan matimbaga ka na bartak tayo? Irwaryo pa kita dyan kwartayaw. Agiinom tayo, bay. Awanan kwarta. Sige nga. Awan matandi kwarta. Tata. Awanan ti kwartayo. Diba? Naibusan na. Uray siya. Naibusan. Ay, ganda gamit tayo nga ro dun, ah. Ayan na nga jay tricycle gown. Nalipatam sa matan. Nangiparking am iti tricycle mo, Chip. Anya nalipatan. Sana pa'y ngagkabaw. Ay, agtal na kayo, man. Ada na panunod kayo. Tapno saan kayo nga agriray. Gapo ka na kita, tricycle ya. Naglay nga talaga ni. Tatabadong, Chip. Dili ba kung kuana? Anya daytaan na panunot mao. Ila ko tayon, da kita tricycle yaw. Anya? Kaslama dia. Diyak umanugot iti dayta pampanunutam. Tatabadong. Uray siya mo ta. Siya kaya't ngaila ko ti tricycle kao. Ila ko tayon, tapno tay gatang tayo ti arak. Nagmayatan. Anya ti makunam, Chip Kwaraw. Saan? Siya kaya't. Saan tayo nga gawawin? Agiinom tayo latan. Kanya tima ko na yaw. Ila ko tayo, dayta tricycle yaw. Ay, saan ang mabalin? Tatabadong. Ay, diyak umanugot. Uray siya mo ta. Dungdungot kay siya tricycle kao. Kakaiso na pagbibiyaga. Ila ko kitday. No pwede, senyor. Agsagana kayon. Ta sigurado nga ungtan na kayo ni Inteng. Kasanuday tan, Chip. Antay, talaga ka di ang makaungungot ni Anggal. Ay katuan inan anusan na ti sakit ti saka na. Tadiyumot ngamin inyawe dya impagatang na nga agas. Nintumot ngamin tatabadong. Wan nga raw. Basol ni tatabadong. Anday. Usok. Sakak. Nagsakit. Naot aray ko. Anya, tinasakit Anggal kao. Taanay ka nga anay. Daytoy sa kakaanakan yodelihi. Nay, apay nga itagkan kanta kayo matan nga gulitag. Huwag gayam. Apa ya makipagkanta ka mo tingkorong. Agkang kanta kamot nga main. May suru-suru ta. Apa nga itakailaan? Sumumbat ka na, Jipat. Ni ngamin tatabadong. Insungsong na kami. Amuyo lang arudin asaan anasaya at dadya ataw. Makikuyog kayo pa ilakan huwa na. Amo minton-inton maminsan Anggal. Adaywan nyo dadya. Tasaan anasaya at panunot na tao. Di na ko sila pa nakasta ato yan. Tapay katasanan, napanam. Imbaga nga rod king ka anapanak iji ilay. Kahit nagmalmalam kay Jay, Kadwa nga min nagititanawd. sa dinumanan tinangisungsungam kadakwada. Awan. Imbes nga impluensyam idang agaramid itinasayat. Saan may tapuro kalukan ti sursurom kadakwada? Kit kayat damay. Ha? Si kapay alaklakayan ti balinswak ti panunot na. Kababaeng kin ni kapitan. Ay sumarden ka man tuyang. Inton bigat. Mapan konto dagasay ni kumpare nga intay. Kahit papanan nyo manahon. Mapan kami makipangan ah. Awisag man. Tapno agsakit tumanan ti saka na. Naimbaga na, hindi tasakan paray. Ewan pare. Makapagnak manan na. Makapanak manan iji barangay. No kasta, mabalin ka manin na sumurot kanya. Siya din ha. Nalipatam gaya man, di kasaran di talab.
Mapanta makipangan, paray. Ada kasaran di talawd. Way, nadda. Iso mapantan. Ang kay bimbag ti sakak. Mayatin. Umay kakiday. Ay, sakit tumanin. Saan akon nga umay? Si kaki di may umaygaan. Ay, si kalag ti mapanparay. Ha? Imbag ko man no matulungan nak no agsakit ti sakak. Di naktupay umay bisitan. Uray 1 minute. Ay, Kapitan! Nasaya at met taamom itan ti at tanam. Kan saan kamatan ang nagpa-impluensya kini tatabadong akumpare. Ala sige! Didon tinagipusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawan iron liabida tayo anay. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Michael Lugitan. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangay.